ning nagkahinapos nga panahon sa kalibutan karon. Madungog o atong makita ang mga gubat, bagyo, linog o kamatay. Managminyuay ang lalaki ngadtos lalaki, babae ngadtos babae adunay mga panagbangi, pagpangawat, pagpanglugos, adiksyon o korupsyon bisan sa kasimbahanan. Kini mao'y tinungailhanan nga ang katapusan ug ang pagbalik ni Jesus haduol na. Ang atong Ginoong Hesukristo nagingon, gawas kung ng tao magpakatao pag-usap sa dili, gayud siya makakita sa gingharian sa Dios. Higala, buot sa Dios ng tao masayon ug maanban sa maong adlaw. Buot siya ng tao mamaluwas ug mabatunan ang kinabuhing dayon. Apan kung saon man sa tao magpanganiya kaniya nga wala man niya tuhi, ug saon man sa tao sa pagtuo kaniya nga wala gayud niya hinggunggi. Ug kung saon man sa tao sa pagkadungogon walay magwawali sa dumong ug tuyo nga kami makaalagad diha kaninyo ginugna kining tulumanon. Ang tingog sa reformasyon isgutan ang mga tagna nga naisulat sa Biblia ug ang dakong pagpangandam o pagreporma sa kaugalingon. Ang tingog sa reformasyon, ang tingog nga mohatag og pasidaan, mohatag og katin-awan, modanag sa imong dalan ug mogiya kanimo ngadto sa kinabuhing walay katapusan. Ang tingog sa reformasyon. Ang tingog sa reformasyon. Ug karon aniya ang inyong alagad. Maayong gabi alang sa atong mga higalang mga kaigsunan, mga suki nga tigpaminaw dinhi nining atong tulumanon. Ang tingog sa reformasyon kininyong alagad sa kanginan Brother Aldrin Romo magapakig-uban nga na kaninyo sulod sa usa ka takna nga tulumanon sa paghisgot mga higalas mga pulong sa Dios. May kalabtanan sa ato ang kaluwasan o ako nang hinaot nga ang matagusa. Naas mayong panglawas na samtang nagapadayon o nagapaminaw dinhi nining atong programa nining kagabion, no? Hinaot nga sa kanunay ang panalangin sa Dios anaas matag usa ka nato o bisan pa man, no, sa mga pagsulay nga maabot sa atong kinabuhi kita sa gihapon padayon nga nangalagad o nagmalig-on sa ato ang pagtuo mga kaigalaan. O ato siya kanunay nga pasalamatan tungod sa dako kaayo nga panalangin, no, sa matag usa ka nato. Iyahang pag-amuma sa ato ang matag usa ka kinabuhi. No, munay usa ka pribilehiyo nato mga kaigsunan sa matag adlaw, no, sa ato nga pagbangon ang Dios naghatag kanato og kinabuhi, no, nga bisan pa man taliwala sa atong pagkamakasasala mga higala. Ang Dios wa gyud malimot sa iyahang gugma nganhi kanato, wala siya malimot sa paghatag kanato gayunan mga kaigsunan aron usab nga kita magpadayon nga magpakabuhi nining kalibutan na, no? Sa atong mga higalang mga kaigsunan, happy Sabbath, no, sa atong mga kaigsunang mga Adventista nga naminaw karon dinhi sa ato ang programa ang tingog sa reformasyon, ha? O sa gihapon, no, muna kong giingon mga kaigsunan, di gid ta malimot sa pagpasalamat sa atong labang makagagahom. Salamat usab sa tag-iya nining mao nga estasyon nga naghatag kanato og pagtugot mga kahigalaan aron usab nga ang inyong alagad makahimo sa pag-serbisyo diha kaninyo, pagpahat nga na kaninyo mga kaigsunan sa mga pulong sa Dios nining kagabion, no? Ngog salamat usab na sa nagadumana usab nining mga estasyon, pinangunahan sab sa ato ang station manager, no, Sir John Lee Viking, ug sab sa ato ang kauban speakers lawak si Sir Louie Nakwa og ingon man usab kang Sir Romelo Nominario. Salamat usab nining kahigayunan. Og sa ato ang mga kaigsunan, ilabi na sa mga galag mga kaigsunan nato nga baguhay lamang usab nga naka-tune in sa ato ang program, no, sa matag alas 8 mga kaigsunan nato alas 9 kagabion gikan sa Biyernes, Sabado ngadto sa Domingo.
kung baguhay lang mga kaigsunan, although nagapaminaw dinhi pero baguhay lang no nga nakabati sa ato sab nga program. Na mao ni ang ato ang numero mga kaigsunan 0976-555-1008. Os bunako sa mga higalag mga kaigsunan, text ang inyo hanggang mga concerns, no? Mga pangutana, dinhi sa ato ang numero. Ay hatag kaninyo 0976-555-1008. Namo na nga to ang hotline or contact number mga kaigsunan dinhi sa atong programa sa tingog sa reformasyon. Kunya sa ato nga mga higala nga gusto sab mo bisita sa ato sab nga opisina diha sa may Treasureville Subdivision, Barangay San Isidro, Syudad sa Talisay mga kaigsunan. Bisita lang mo diha sa ato nga opisina o inyo nga makaplagan diha sa bang pamilya ni Brother Richard Sinadhan o si Brother Richard Sinadhan mismo no nga ato nga presidente usab sa mission mga kaigsunan. Nya sa ato nga mga higalag mga kaigsunan ang ato sab nga Facebook page mga kaigsunan no kung ugaling aduna kamoy mga pangutana after dinhi sa ato nga program, message lang ang ato nga Facebook page. Search lang ang SDARM-CPUC. Yan yung makita mga kaigsunan. SDARM Central Philippine Union Conference. Sa ubos ni anak mga kaigsunan na ay open and close parenthesis nakasulod diha SDARM-CPUC. So muna atong official page mga kaigsunan. Unya kung ugaling doon na mo'y pangutana ipabot lang diha no. Human sa ato nga program. Pero during sa ato nga program mga kaigsunan na pwede sab mo comment mga kaigsunan aron usab nga tagana og pagtagad no during sa ato nga panahon no sa ato nga program dinhi sa kanginan mga kaigsunan kung doon na mo'y mga pangutana nya doon na mo'y gusto nga ipaabot sige comment lang mo mga kaigsunan dinhi sa XFM Cebu 88.3 no sa ato sab nga Facebook live mga kaigalaan og mga kaigsunan. So sa dili pa ta mo padayon sa unahan mga kaigsunan aron sa pagpaminaw, pagtuon mga kaigsunan sa pagpadayon sa mga pulong sa Dios nga atong naisgutan sa labay nga mga semana mga kaigsunan nga atong nabiyaan. Magampo na kita aron sa pagdapit sa balang espiritu nga mo'y mga giya kanato sa ato ang pagpamalandong nining dapit kagabion. Dalaygon og silimbahon ng mga Dios nga naikaw sa kitas-an sa mga langit aniya no sab imong alagad ikaw lamang magapanalangin labi na sa pagmantala sa mayong balita nining kagabion ikaw magagiya labi na sa mga tigpaminaw sa ilabi na sa pagmamalandong nining mga pulong nga kini usab unta mahimong masabtan og tabangi kami og giyahi kami ngadto sa husto nga kamatuoran ilabi na sa mga tigpaminaw nga sila usab kanunay magasusi sa imong mga pulong para sab kami mahimo nga moabot sa katapusan nga magkayusa diha sa pagpangalaga diha kanimo ikaw lamang magapanalangin. Labi na silang mga panginabuhian, labi especially kang Sir Lando. Siya sab naghangyo diya kanimo sa iya nga panginahanglan, sa iya nga trabaho, ikaw sab na sayod. Ikaw magapagkamaayo sa mga kaigsunan nga mibiya usab ang ilahang minahal sa kinabuhi, ikaw sab magahumpay sa ilang mga kasing-kasing ug magapagkamaayo nga to kanila. Ligo na lamang pagtuo bisan pa mga pagsulaying mga bot sa among kinabuhi. Kining tanan og isalig itugyan gilaw mang madawat. Sa ngalan ni Jesus nga manluluwas. Amen. Dining kagabion mga kaigalaan ug mga kaigsunan. Aritas pagpadayon no. Ni text si matod pa ni si 3627 o si Sir Lando. Good evening, good PM magpaampo unta ko. Sa muna atong giapil sa pagampo mga kaigsunan. Sir Lando sa iya usab nga gipangayo ngadto sab sa atong labaw makagahom. Sa atong mga kaigsunan, gusto sab mo paabot sa ilang mga concerns, ipaabot lang ninyo mga kaigsunan sa ato nga numero nga gihatag usab diha kaninyo
dinhi sab sa ato nga program mga kaigalaan mga kaigsunan. So hinaut nga sa kanunay no. Andam ta usab nini nga kagabion sa pagpadayon sa pagtuon na medyo taon-taon gyud mga kaigsunan nga inyong alagad sa kanginan wa makahimo sa pagpakig-uban diya kaninyo o sa pagsusi sa mga pulong sa Dios. Labi na sa paghisgot sa iyahang mga pulong o tungod lagi sa mga kakulian usab no sa panglawas mga kaigsunan sulod sa ako ang panimalay mahinungdan no nga inyong lagad wa makahimo sa pagnganhi. Basin matingala mo nganong wa naman si Brother Aldrin o wa man si Brother Aldrin ri sa iyahang program. So sana sa mga hinungdan mga kaigsunan. Busa nini nga kagabion padayon ta no sa pagtuon mga kaigsunan. Ilabi na sa ato nga mga nahisgutan usab sa ningagi nga mga panahon. Kita naghisgot mga kaigsunan sa 7 ka stages mga kaigsunan sa diet. Nga gihisgutan na nato gani last time ang una nga atong nahisgutan mo tong panahon sa Eden mga kaigsunan nga ang tao wa pa siya mahulog sa pagpakasala. Kunya kinini ang gihatag sa Ginoo kaniya kanang gihisgutan diya sa Genesis 1:29. Ikaduha, mo na tong gihisgutan usab mga kaigsunan sa Genesis gihapon na Genesis 3 wa ko masayop no 3:17. Doon na nalay nadugang diha mga kaigsunan kinini ang vegetables no. At first kinini ang fruits, greens, and nuts mga kaigsunan mo manay giunang or pagkaon nga gihatag ngadto sa katawhan sa Dios dito sa tanaman sa Eden o dito sa garden mga kaigsunan. Samtang sila mag-atiman sa garden mo nang gisgutan Genesis 1:29. Sa diyang nahulog ang tao sa pagpakasala nadugang natong vegetables mga kaigsunan which is ang tao sa dili na or kinahanglan nga siya makakaon siya mga kaigsunan pero kinahanglan nga mag-labor na siya o kinahanglan magkadusingot na siya aron sa pag or makabaton siya og pagkaon mga kaigalaan o mga kaigsunan. Pero atong na-observe no sa last natong ang pagtuon ang napulo ka mga kaliwatan mga kaigsunan from Adam generation mga kaigsunan from Adam. Aduna sila dagko kayo nga o tag-as kayong mga kinabuhi no like Adam 930, si Seth mga kaigsunan 912, si Enos 905, si Cainan 910, si Mahalalel 895, si Jared 962, si Enoch mga kaigsunan 365 pero o man mamatay no tungod kay gilalin man ni siya mga kaigsunan. Si Methuselah na pinakataas mga kaigsunan ng kinabuhi nining kalibutan 969 no ni pinakataas mga kaigsunan galing wa na ni kaabot ngadto sa lonop gyud mismo. Although apil siya sa mga nag-andam mga kaigsunan sa pag tukod sa arka or pag create sa arka mga kaigsunan kauban ni Noah pero wa na siya kaabot tungod kay namatay man siya before ang lunop mga higala. Si Lamech 777, si Noah kuha pa o nakabot pag 900 plus no. Ikatulo nga peryodo mga kaigsunan during the time mga kaigsunan ni Noah sa dihang dunay flood mga kaigsunan nadugangan no. Fruits, grains, nuts and vegetables mga kaigsunan then nadugang kinini ang flesh food. Mo na itong naisgutan tungod kay lagi during sa lonop mga kaigsunan 40 ka adlaw 40 ka gabiing uwan kunya miabot og isa ka tuig kapin nga kuan mga kaigsunan ang tubig ay ni hubas wa gyud mabuhi ana mga kaigalaan no nga mga tanom bisan prutas mga kaigsunan mo na nga padayon sila mga kaigalaan na nga
nagakaon sa gitawag nato og kinini ang flesh, unod mga kaigsunan, no? So, pero kung mapansin nato mga kaigsunan, matod pa sa usa komentaryo niini kini hatag sa Ginoo mga kaigsunan, he permitted that long-lived race to eat animal food to shorten their sinful lives. Soon after the flood, the race began to rapidly decrease in size and length of years. Moinungdan, kung inyong mapansin mga kaigsunan, dito sa another 10 generation mga kaigsunan from Adam, second, ikaduha ng 10th generation or 10th generation, from Noah, 950 pa, no? Si Shem, mga kaigsunan, nakakabot pag 600, no? Pero pag abot na ni Arphaxad, 400 na lang, 438. Si Salah, 433. Si Eber, 464. Si Pilig, mga kaigsunan, na last 239. Pero dako pa na, no? In comparison sa ato, kung ato bang compare mga kaigsunan ng atong kaugalingon nga to nila, layo pa kay ning atong edad, no? 239 si Rio, 239, nya si Sirog 230, si Nahor 148. Ni Os mga kaigsunan. Si Terah, amahan ni Abraham, 205. Nya si Abraham mga kaigsunan 175. Si Isaac, 180. Unya si Jacob, 147. Mo na ilahang pangidaron mga higala. Kani giagig review lang nato gamay, no? Ang atong naisgutan usab sa nang labay nato pagton. Pag-refresh mga kaigsunan. Now, sa ato ang kapanahunan karon matod pa o sumala pa ni King David mga kaigsunan, sumala pa sa iyang sinulat diya Salmos 90 versikulo 10 na nagisgutan diya mga kaigsunan, no, nabasa sa naton ni, pero gusto nako sublion pagbasa tungod kay aron nga ma-refresh atong hunahuna mga kaigsunan ang atong gisgutan subs ng labay natong pagtuon. Salmos 90 versikulo 10 nagisgutan diha, the days of our years are 80 years and 10. When we say 3 score, 1 score mga kaigsunan is 20. Nya kay 3 man, so that is 60. And 10. Sumala pa. 3 score, which means 60. And 10, that is 70 mga kaigsunan. Good evening, no, kang Brother Nathaniel Romero. Og happy Sabbath. Kabansal sa imong nga misis. Ini nga gabi una. God bless. Sabdiha ka ninyo. Sa itong gisgutan din mga kaigsunan, that is 70. Sumala pa ni Salmista David, no? And if by reason of strength, nagisgutan diha, and if by reason of strength, they be 80 years. Nagisgutan diha, and if by reason of strength they be 80 years. Bot pasabot mga kaigsunan, ganihan 3 score and 10, that is 60 plus 10, that is 70. Unya, if by reason of strength they be 80 years. Say 4 score, 20 times 4, that is 80 mga kaigsunan. Yet is their strength, labor, and sorrow, for it soon cut off, and we fly away. Mo na nahitabo mga higala. Mo na igisgutan ni David na lang daw tas 70 ka tuig ngadtos 80, kung medyo lagsik-lagsik pa, kabot tag 80.
Swerte kaayo mga kaigsunan kay napagi uban nilagpas magigot sinta. Kana panalangin na sa Dios no sa matag usa nato. Sa mga nakaabot di ni ana no. Kining atong kinabuhi wa pay siguro mga kaigsunan no. Pero gisgotan gud ni Salmista David mga kaigsunan. Aduna sila'y or aduna na lamang ni ana nga pangidaron no. Mayong gabi kang Wilmar Alvarez Mahinay. Good evening to all who watch this radio program. God bless you or God bless us. Now, sa ikaapat nga peryodo mga kaigsunan, padayon ta no ngadto tas unahan. Gani nakita na to dito pa lang sa atong nga portion mga kaigsunan nakita or gisultinan ni David mga kaigsunan nga ang tao ana lang sa sitinta kung maayo og lawas maabot pag 80 nya na pagiuban ron maabot pag yun og kuan may pa magiglawas no makaabot yung 90 human kaabot pag 100 no swerte na kay na mga kaigsunan kana usa ka panalangin nas Dios. Now dinhi sa ikaupat na nga peryodo mga kaigsunan sa diha nga sila nagpanaw ngadto sa kamingawan o nagpanaw sila mga kaigsunan padong sa Ehipto aduna say gidesign sa mga Ginoo nga pagkaon nga to kanila. Kung nahinomdom mo mga kaigsunan sa ilahang atong kuan gamay no sa ilahang kahimtang sa ilahang pagpanaw mga kaigsunan ngadto sa kamingawan atong susihon kung unsa sa ilahang pagkaon ana nga tay mga kaigalaan. Exodus 16 versikulo 2. Exodus 16 versikulo 2 kaning pagwa na nila mga kaigsunan gikan sa Ehipto. No? And the whole congregation of the children of Israel murmured against Moses and Aaron in the wilderness. Versikulo 2, no? Versikulo 3, Exodus 16, versikulo 3. And the children of Israel said unto them, Would to God we had died by the hand of the Lord in the land of Egypt, when we sat by the flesh pots, matod pa nila, and we did eat bread to the full, for ye have brought us forth into this wilderness to kill this whole assembly with hunger. Sila sumala pa, dito sila sa Ehipto, hayahay lang kahimtang. Doon na sila'y pagkaon nga unod o flesh fats or pots mga kaigsunan luto siguro sa kolon no unya kinini ang bread tod nga mabusog sila sumala pa nya sagdan dai sila sa Ginoo o gida daw sila ngadto sa kamingawan nya mamatay ra sila sa kagutom. 16 verse 4. Then said the Lord unto Moses, Behold, I will rain bread from heaven for you, and the people shall go out and gather a certain rate every day, that I may prove them, whether they will walk in my law or no. Mo na gihatag sa Dios ngadto nila mga kaigsunan. Sila nahanad silang pagkaon dito sa Ehipto. Kalanong unod, sumala pa, o tinapay, o gani mo na ilang gipangita dito sa kamingawan mga kaigsunan. Pero ang Dios nagpadala kanila og nagpaulan og gitawag nato og bread from heaven. Gitawag na siya mga kaigsunan sa versikulo 31, and the house of Israel called the name thereof manna, and it was like coriander seed, white, and the taste of it was like wafers made with honey. So mo na gihatag sa Dios ngadto nila mga higala. Gitagaan sila og pagkaon dili tong ilang naandan dito sa Ehipto. Ang gipaulan sa Ginoo ngadto nila kinini ang gitawag nila mga kaigsunan og manna. No? Kining maong manna mga kaigsunan gihulagway
nga sama siya glasa sa gitawag og wafer. Botog mao ba ka na nga wafer mga kaigsunan kanang atong ginakaon dire? Made with honey. Mo na paghulagway sa mga katawhang Israel, no? Kung mo na gihatag sa Dios kanila mga kaigsunan sa dihang sila nagpanaw gikan sa Ehipto, na sila sa taliwalas kamingawan mga kaigsunan or wilderness. Aron nga pangadto na sila sa yuta nga gisaad sa Dios ngadto nila. Katutoang gitawag og Kanaan, no? Mo naman ang Israel ron. Ang Números 11 versikulo 7 mga kaigsunan, and the manna was a coriander seed, and the color thereof as the color of bdellium. And verse 8 mga kaigsunan, and the people went about and gathered it and ground it in mills or beat it in the mortar. Muna ilang gihimo, no? Ay galing nila mga kaigsunan or ilahabang lubkon mga kaigsunan sa alho or muna ilang humon, no? And bake it in pans and made cakes of it. And the taste of it was as the taste of fresh oil. Muna paghulagway mga kaigsunan, no? Sa pagkaon sa katawhan sa Dios niya nang muna paghulagway mga kaigsunan sa katawhan sa Dios sa pagkaon nga gihatag ngadto nila. So sumala pa sa maong usa ka komentaryo mga kaigsunan, it was his purpose to supply them with the food better suited to them or to their wants than the feverish diet to which many of them had been accustomed in Egypt. May purpose Ginoo mga kaigsunan, no? Suplayan silang pagkaon, ining mga pagkaon mga kaigsunan nga sukwahi dito sa ilang naandan nga pagkaon. Unsa may ilang naandan? Sumala pa nila flesh foods and katong bread, no? Unya, the perverted appetite was to be brought into a more healthy state that they might enjoy the food originally provided for men. The fruits of the earth which God gave to Adam and Eve in Eden. So, mo day na siya mga kaigsunan, ha? Mo na ibots Ginoo. Mo ganing gida sila sa kung nakahinom do mga kaigsunan, gida sila ngadtos kinini ang Kanaan kay kung nakahinom do mga kaigsunan, nagpada sila ngadto og kinini ang ispay sa yutang Kanaan, no? Nagpadato kada tribo, pada sila kanani ang ispay. Unya, ang nagdaa ra gyud pagbalik mga kaigsunan, nagdaa sa mayong balita, duha ra gyud. The rest mga kaigsunan, nagdaa nga adi nato kayang mga tao dito, mga higante. Ilang nakita dito mga kaigsunan, nagdaa tong duha, si Caleb o si Josue. Nagdaa sila grapes mga kaigsunan. No, dagko kayo. So sila at that time mga kaigsunan gianad sa Ginoo, no? Wa sila anara atong ilang nandan dito nga pagkaon samtang sila dito sa Ehipto mga kaigsunan. Pero lagi tungod kay naanad man sila. Mo na gisgutan mga kaigsunan sa Números 11 versikulo 4. And the mixed multitude that was among them feel a lasting. And the children of Israel also wept again and said, who shall give us flesh to eat? So, naanad lagi, no? Kung nahinumdum mo mga kaigsunan sa ilahang pagpanaw, na before sila ni panaw mga kaigsunan, dunay kamatay nga nahitabo dito sa Ehipto. Last, no, nga plagues nga gipaabot Ginoo ngadto nila. Motong nangamatay ang ilahang firstborn. Adunay mga tao mga kaigsunan nga nahiapil usab, no, tungod kay nitoo sila sa gituoan sa mga Israelitas, no? Mi kuan sab sila atong gihimo, no?
Dunay dugo nga gibutang sa ilang doorpost para walay kamatay nga moabot sa ilahang mga kabataan o sa ilahang firstborn. Dili raman to mga bata ngadto sab silang mga kahayupan. Unya kato sila mga kaigsunan mikuyog sab na. So mo na ni sila sa iniuna dito ignite mga kaigsunan sa kanang gusto nila pagkaon nga unsa ilang naandan dito. Mo na gisgutan diha sa Numbers o Numeros 11 versikulo 4. And the mixed multitude that was among them fell a lasting. Sa may ilahang kanang gihandom mga kaigsunan. And the children, including the children of Israel, mga kaigsunan, also wept again and said, what shall give us flesh? Or who shall give us flesh to eat? So, ang gihatag sa Ginoo sa ilaha, dili man to mao, no? Ang gihatag sa ilaha sa Ginoo mao ang mana. Pero sila nangita ni adtong maong ilang naandan mga kaigsunan. Gani sa verse 5 nag-ingon, we remember the fish which we did eat in Egypt freely, the cucumbers and the melons and the leeks and the onions and the garlic. But now our soul is dried away. There is nothing at all beside this manna before our eyes. Mo may gihatag sa Ginoo nila, no? Gustos Ginoo nga maandam sila, inigabot nila Kanaan, which flowed milk and honey, sumala pa. Pero di siya ingong literal gyud nga milk and honey mga kaigsunan tungod kay naa dito grapes man, no? Mga prutas. So naandam or andamon untas Ginoo sila, mao ang gihatag sa Ginoo sila bisan sa ilang pagpanaw, naman gud sila dala-dala nga mga hayop ug motunaw naon, no? Pero ang gihatag sa Ginoo sa ilaha unsa man? Kadto to ang mana. O gani daw sa giluod na siguro sila, no? Wa na ilaing makita namo dinhi, mao na lang gining anas na mga tubangan kining mana. Nahinumdumis gihatag dito nga free, no, dito sa Ehipto. Fish, cucumbers, melons and leeks and onions and garlics. Mo ilang naandan mga kaigsunan, pero dili na mo gihatag sa Ginoo sa ilaha. During sa ilahang panaw ngadto sa Ehipto. So tungod ni ana mga kaigsunan, no, ang Dios naghatag man gyud designs Ginoo sa ilaha nga pagkanon sila adtong mana in preparation nila nga mosulod sab sila didto sa yutan-ong Kanaan. Sa yuta nga gisaad ngadto kanila, dili lang kanila mga kaigsunan, bisan pa kana panahon ni Abraham gisaad na. Pero sila man ang kaliwatan so nahatag or ipada ngadto kanila. Now, ang Numeros 11 versikulo 31 nag-ingon, English gyapon ni mga kaigsunan. And there went forth a wind from the Lord and brought quails from the sea, and let them fall by the camp as it were a day's journey on this side, and as it were a day's journey on the other side, round about the camp, and as it were 2 cubits high upon the face of the earth. Tungod lagi kay naghandom gyud sila maayo mga kaigsunan ni adtong mga pagkauna na ilang nakaon dito sa Ehipto. Gipadadaan sila sa Dios mga kaigsunan. Quails, sumala pa. Verse 32. And the people stood up all that day and all that night and all the next day, and they gathered the quails. He that gathered least gathered thin omers, and they spread them all abroad for themselves round about the camp. And while the flesh was yet between their teeth, ere it was chewed, kapit na nila usapon mga kaigsunan, the wrath of the Lord was kindled against the people, and the Lord smote the people with a very great plague. Muna'y nahitabo mga kaigsunan. Tungod sa ilahang lastful nga paghandom mga kaigsunan sa mga pagkaon nga ilahang naandan dito sa Ehipto,
Which is nanaw tay gihatag ang Ginoo nga pagkaon nila mo tong mana, no? Pero nagsige gyud sila bagulbol og kanan na ang say correct terminos Bisaya ning last mga kaigsunan, kanan na ang ilahang desire gyud ilahang grabing ilahang pagkuan mga kaigsunan sa pagkaon nga naanda nila didto sa Ehipto. Mao nga gipadadaan sila sa Ginoo pero sa wa pa na usap nila mga kaigsunan, in between their teeth mga kaigsunan, it was chewed, no? Kanang hapit na usapon na nila unta, no? Ang kasuko sa Dios mga kaigsunan ni abot or ni silaob mga kaigsunan batok sa iyang katawhan og ila siyang gipamatay, no? Sa kadakong kamatay mga kaigsunan mo nakakuyaw, no? Ang Psalms 106 verse 14, but lasted exceedingly in the wilderness and tempted God in the desert, and he gave them their request. Yes, no? Gihandom magito nila mga kaigsunan nga gusto nila unod. Gusto nila tong samas ilang gikaon nga free dito sa Ehipto. Gihatag mga kaigsunan, he gave them their request but sent leanness into their soul. So muna'y nahitabo mga kaigalaan og mga kaigsunan, no? Kana sa ikaupat mga kaigsunan nga peryodo, no? Ang boton tas Ginoo nga mahimong design sa Ginoo mga kaigsunan nga iyang katawhan mahimo nga magkaon nga niadtong mana in preparation nga mosulod sila ngadto sa iyutan-on nga Kanaan. But then again, di pangayo nila ang mga lamian nilang gikaon dito sa Ehipto. Exodus 16 versikulo 13. And Moses said unto Aaron, take a pot and put an omer full of manna therein, and lay it up before the Lord to be kept for your generation. So, atong bantayan mga kaigsunan kaning gisgutan sa Exodus 16 versikulo 33. Gisugo si Moses mga kaigsunan, or si Moses misugo ngadto mingon ngadto kang Aaron pagkuha og kana sudlanan. Magsuod siya usa ka omer nga puno mga kaigsunan didto kanini ang gitawag og mana, and lay it up before the Lord to keep for our generation. So munay gibuhat nila mga kaigsunan. So kana dunay significance usab sa ato ang kapanahunan karon. So munay atong tan-awon sab unsa may kinini ang umalabot sab nato, no? Pero dinhita, no, sa ika-5 mga kaigsunan nga peryodo. Kato sa before pa sila ni sulod sa Kanaan, no? Atong hinumduman gikan sa panahon ni Adan og ni Iba. Ikaduha sa dihang nahulog sila sa pagpakasala. Ikatulo sa panahon ni Noah. Ikaupat mga kaigsunan sa dihang padulong na sila ngadto sa Kanaan. Ang ikalima mga kaigsunan sa dihang naa na sila sa Kanaan. Unsa say gidesign sa Ginoo nga pagkaon nga gihatag ngadto nila. Kini ba ilahang bang gituman o wala ba mga kaigalaan o mga kaigsunan? Leviticus 11 versikulo 46. O 47. Pero kay ang atong oras mga kaigsunan, no? Medyo jutay na lang, no? Pero basahan nato ni. This is the law of the beast and of the fowl and of every living creatures that move or moveth in the waters, and of every creature that creepeth upon the earth, to make a difference between the unclean and clean, between the beast that may be eaten and the beast that may not be eaten. So doon na si parit gipailas ila mga kaigsunan. Leviticus 11 versikulo 1. And the Lord spake unto Moses and Aaron, saying unto them, speak unto the children of Israel, saying, these are the beasts which ye shall eat among all the beasts that are on the earth. So dunay gihatag, no, nga instruction ang Dios.
Kung ato nang padayunon og basa mga kaigsunan ang maong bersikulo sa Leviticus 11. So na diha ang gihatag sa Ginoo mga kaigalaan o mga kaigsunan. Pero siguro no, ihanging lang nato diha usa atong ipadayon mga kaigsunan og mga adlaw no paghisgot nini. Aron usab nga atong mabaw-an mga kaigsunan mga disenyos Ginoo unsay gihatag niya nga pagkaon sa iyang katawhan, unsa say gidugang niya unya dayon kinibag padayon sa atong kapanahunan or giwagtang na ba, no? So kana siya mga kaigsunan mo atong hibaluon sa sunod sab nato nga mga pagtuon, no? Sa tanan natong mga kaigalan ng mga kaigsunan, no, inampingon gyud ta, no? Ilabi na sa atong mga kaigsunan sa kanlaon tungod kay sa pagkakaron, no, bago hay lamang report mga kaigsunan medyo nag-alboroto na sab ang Mount Kanlaon, no? So sa ato nga mga kauturan, mga Ilonggo, no, sa Kanlaon, ang mga kauturan tada, no, halong kamo kay no, ang another nga trahedya sa mga kaigsunan nga mga panghitabo sab, no, diya sa may kini niyang bulkan nga Kanlaon. Sa atong mga kaigsunan usab na nga mga tigpaminaw, no, padayon lang tas pagpaminaw labi na nini nga topiko mga kaigsunan usab atong masubaybayan atong gyapon nga every now and then ato ning i-review mga kaigsunan dayon ato sa padayunon hangtod mga kaigsunan mahuman gyud nato ning mga pagtuon. Pero kay wa naman tay igong oras nining ka mga tungora atong tapuson mga kaigsunan ang ato ang program pinagi usab sa pagampo. Dalaygon og silimbaw ng mga Dios nga naikaw sa kitas-an sa mga langit. Salamat nining kay gayunan nga imong gihatag sa imong alagad ikaw lamang mga panalangin sa mga tigpaminaw. Sa diin padayon magasusi usab sa kamatuoran. Ilabi na sa mga imong mga pulong aron sab kami magiyahan sa amo ang pagpangalagad usab nining kalibutan. Ikaw lamang mga panalangin sa mga sa tagiya usab nining mga istasyon o sa mga nagadumala nini. Sa mga tigpaminaw ilabi na kang Sir Lando na usab diya sa may konsolasyon. Ikaw sab magapanalangin sa iyang handom sab sa iyang kasing-kasing. Ikaw magapanalangin kung sa man nauyon sa imong kabubuton. Ikaw sab magapagkamaayo. Ilabi na sa mga nagadumala usab niini nga istasyon. Kining tanan akong gisalig og gitugyan gilamang madawat sa ngalan sus manluwas. Amen. Hangtod sa sunod higayon mga kaigalan ug mga kaigsunan kini inyong alagad kanginan Brother Aldrin Romo in behalf sa Seventh-day Adventist Reform Movement dinhi sa tingog sa reformasyon magaingon kaninyo daghang salamat ug maayong gabi kaninyong tanan. Kining huni nga inyong nabati may usa ka timaan nga natapos na usab ang atong tulumanon ang tingog sa reformasyon. Kini inyong alagad sa kanginan temporaryong manamili diha kaninyo uban ng pag-ingon bala sila nga nagabasa nagapagalingong ug mitumal sa pulong sa Ginoo kay ang panahon hadol na ako sa kinasing-kasing gadapit kaninyo sa pagpaminaw kanunay ning maong tulumanon ang tingog sa reformasyon. Kini nga tulumanon gidalit nga kaninyo pinagi sa Seventh-day Adventist Reform Movement ang tingog sa reformasyon hangtod sa sunod ikaw sa samang taknaw istasyon daghang salamat sa inyong pagpaminaw.